Malinaon ug malipayon ang pagsaulog sa mga Sugboanon sa Pasko. Arsobispo sa Sugbo mayawag sa mga Sugboanon sa paghatag og bilis sa matuod nga kahulugan sa pagpakatawo sa manunubos. Samtang walay natala ang kapulisan nga insidente nga may labot ang pagsugat sa Pasko. Ani ang report. Gipaabot sa mga Sugboanon ang pagsaulog sa Pasko pinaagi sa pagtambong sa Vigil Mass sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gihalad ang misa ni Archbishop Jose Palma uban ang kaparian kinsa mihimugan sa paghatag og importansya sa pagkahimugso sa manunubos. Gipahigayon usab ang veneration sa imahen sa Batang Hesus. Kita nga nagbukas sa atong kasing-kasing, kita nga nagdawat niya sa atong kasing-kasing. Labi na, dinin nato sa Cebu kay dinin man nagsugod ang unang bunyag. Samtang paghagtok sa alas 12 sa tungang gabi, nag-iyahay sa pagsaba-saba ang mga tao timailhan sa kamaya sa Pasko. At doon ay mga nagdagkot o mga pabuto, fountain o uban pa, daplin o bisan gani sa tunga sa kalsada. Hinoon, minus ra itandi sa bagong tuig. Ang uban, gipaagi sa pagpaanda sa mga sakyanan nga daw naglumba pa pagpadagan sa kalsada. Samtang aniyay usa ka negosyante nga nagpailog og mga sinsilyo pinaagi sa pag-itsa nini. Nagiyahay sa pagpamunit sa mga sinsilyo ang mga bata man o mga dagko og nakakuha sila og kwarta. Tagaan mi og maing lawas, malipayon kanunay. Ano nagpailog ka kwarta? Para lang sa kwan. Para pawason di malas. Pila man tayo mo gipailog? Tag 20, tag piso. Samtang giulagway sa Cebu City Police Office nga wala sila natala nga mga Christmas-related incident sa pagsaulog sa Pasko. Peaceful ang ato ang assessment sa pagselebrar sa ato ang Pasko. Except merong isang shooting incident na nangyayari doon sa Sitio Nangka, Barangay Tisa. So, other than that, wala namang ibang incident na reported dito. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.